basa sa pulong sa Ginoo nga kung iyang matag-usa sa pagpanindo. O kung doon may mga Bible sa mga kamot, pangihog ablihi sa Santiago. Santiago, Kapitulo 1, versikulo 2 hangtod sa 3. Santiago 1, versikulo 2 hangtod sa 3. Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimo malahutayon. So mao kini ang pulong sa Ginoo o magkapamungko ta. Okay? Karon di ata maglalay atong i-welcome ang presensya sa buhing amahan sa kinabuhing pasurumaw. Okay, mayroong gabi dyan si Pamili. Mayo pa ang inyong tibok simana. So, nalay ko ng Diyos, kaya nagkabilin sa mayo. Karon ato ka sa atong lain usang na topic. Ang topic ato karon gauluhan kini og test of faith. Exam sa pagtuo. The test of faith. So, nadunggan nato ang ibasa no kung matud pa niya paglipay kamo kung makasinati kamo o mga grabing pagsulay, nagkalain-lain na pagsulay kay gitistingan daw ang inyong pagtuo. So dili na nato ni pulungan para nato murag dili na ni bag-o kay dugay na taaning sibig kabasa. Pero ato ang tukiyo ni kagabion ngano man gyud nga tistingan pud ang pagtuo. Muni ato ang tapikon karon. Ngano man day manalanggan ta wala ra may mga testing ba sa atong pagtuo kanang hapsay ra unta. No, matud pa sa secular nga pagtuon. Kung eskwela daw kag secular, di gud pwede nga dili ka magi og exam. Walay mga estudyante nga wala magi og exam. Sige gud na sila na ay exam. Na ay maestra nga mo exam siya human dayon sa iyang discussion. Na apoy maestra nga mo exam siya unya na gyud ni first grading iyang tingubon. So, naay gitawag secular nga first grading, second grading, third grading, ug fourth grading. So, sa college, naay gitawag og prelim, midterm, ug final. Kay examan. So, muning, ato siyang utig kayo mayon sa kahulugan nini kay sa English, kung yung tanaw sa English, laing nga translation ni siya, consider it pure joy when you face various trials. So, i-consider na nimo nga pure na kalipay kung makasinati ka mo daghang kayong pagsulay. Kanang grabe no? Pure joy. Dunay pure joy di ay sa kanang makasinati kag mga pagsulay. Samantalang ug walay pagsulay naa kay kalipay pero dili ka kumpara sa kalipay sa atong naa kay pagsulay kay matud pa sa Biblia pure. Consider it pure joy. Sa lain pang pagkapinulungan ay lain sa translation ang kita na dito, fortunate. Ang meaning sa fortunate, good things, receiving unexpected good things. Umalabot din mong dawatonon ng mga maayong mga sitwasyon, mga maayong mga butang. So, makaagi rin kag pasulay, kung pasabot na ay kami nga mga nindot kayong mga butang nga nasi moa. So kung walay pagsulay, dili maabot ang mga butanan nga nindot. Ingon niya pagkatadya. Karon sa unsa man paagi, kanus amon ta makaingon nga ang atong pagtuo gitistingan na. Muni ang pangutana karon. Kanus amon ko makaingon sa Ginoo nga Lord, gitistingan na dahil ko nimo. Muni ang number 1 nga may tabo ko gitistingan na ang imong pagtuo kakuha. When we face various trials. Muna yung number 1. Kung makasinati na ka o daghan kayo mga pagsulay. Buot pasabot na ka sa exam sa pagtuo. Now, ato ta sa secular. Di ba, ang secular na exam, kanibang estudyante ba? Dili man guna mo exam ang maestra kung usa lang ka question. Dimin ba?
mostly sa exam, kung mag-isip tag first grading, grabe ang question kadaghana from 1 to 100. Amen? So kung imong i-relate sa Christian life, various trials ang iyang gisgutan. Sa ito pa, naana ka sa exam, kung daghana ang pangutana nimo, o daghana ang exam ang miabot nimo. Kay sama sa sikular na akong gingon, nga dunay final, dunay first grading, second grading, o fourth grading, third grading na niya bagyan. So karon atong hisgutan, unsa man mga first grading, unsa man ang mga first nga pagsulay nga masinati nimo og nako sa diyang bag-o pa kang Kristohanon. Ato ning tukyo ako ning pangalan sa Ginoo nga Lord, unsa man gyud ay mga first o kanang prelim nga pagsulay namo sa diyang bag-o pa minimo. Mo ni ang yang gi-reveal. Dalay ko ng Dios sa iyang revelation. Mo ni ang sagad nga iyang masinati nimo sa diyang bag-o kanang alagad. First nimo pagsulay mo ni padunggon ka, pasudungon ka, pakit-on ka sa sitwasyon, dili ikaw ang nakasinati. Pero naas palibot nimo sa imong mga minahal sa kinabuhi mo ay nakasinati. So padunggon ka, pakit-on ka, o pasaksihon jud ka sa sitwasyon. Unsa may mga example ani? Just like sa madungog nimo mga pulong nga nagkristohanon ka, bago pa ka nangalagad, sige nimo madunggan ang mga pulong sa mga may nahalin mo sinabuhi sa una nga nagsaway na nimo. So mo mga una nimo prelim pa lang na, first grading pala na sa exam. Buat pasabot, kung ikaw karon bago ka nangalagad, nga nakasinati ka mga sakit kay mga pulong nga gipaingon diyan nimo sa imong pag-alagad, nakapakas first grading sa exam. Layo pa kaayos. Fourth. No, for first grading pa lang, murag patiyo na nimo. Nanugay ko mo padayon. Kaya murag daghan man kayong galibak nako, daghan man na akong gadaw na. First grading pa lang na igsuon. The test of faith. Now, napay lang example. Imong pamilya, atakihon ka. Number 1 yung atake is your family. Nya first grading pa lang na. Now, atong ihulagway na ako kasi ni gusto nga, anong ito ng first grading? Now, ato ka sa life ni Joseph. Si Joseph, nagdamgo siya, na mahimo daw siyang labaw sa iyang maigso. Di ba? Ang first nga ni kontra niya is yung pamilya. Yung maigso. Di ba labag yung maigso? So, first grading sa iyang, itistingan ang iyang pagtut. Iyang pagtut, padayon ba sa iyang damgo? Kato iyang damgo nga minsan labaw. Makapadayon ba si Joseph, tistingan dahil sa iyang family. Wala kauyon ang iyang family. So Muslim, muna ay masinati nimo ug nako sa bako ka nangalagan, wa ka na uyuni sa imong pamilya, imong bana, imong asawa, imong anak, imong lolo, imong lola, wa ka na uyuni. Sa sinugdan ba, isa ka sinati ni isang kamot. Yawa mo na uyuni sa imong pag-alagan sa Ginoo. Isa daw kamot ato na sinati. Natanawa ra. First grading pa lang wa sila kauyon sa sitwasyon nimo nga nabagko ka. No? Mas nauyonan kanila sa diyang sabay ka atong mga buhat sa kahilayan. Mas dili kanila dauton. Kung sa una wala ka mabiya sa kahilayan nimo, di ka dauton. Karon daw nagbinutan ka, ino ka nabuang na sila. Nabuang na naoy. Grabe ya. First grading pala ison. Pero ato ka sa second grading o kanang gitawag og midterm. Naputay gitawag og midterm sa college pa. Ani sa midterm mo na niya ang itabo. Ikaw na yun mismo ang pasination. From the start, madunggan pa lang nimo, makita pa lang nimo ang sitwasyon. No? Masinaaw, imo pag yung masaksyan din, ma-heart ka sa imo nakita pilimiro. Just like sa sakit. Di ikaw nagsakit, kato imong anak, imong pamilya, mo nagsakit, di patanaw ka, di sakitan ka mismo. So, ito yung una nga pagsulay. Pero kani ikaduha, ikaw na yun mismo ang pasination. Now, muna sa midterm. Kana bang physical na yun nimo, doon na naging sitwasyon sa physical na masinati. Kung dili mga physical, mental o emotional ang imong kasing-kasing tiradahan na.
So ikaw na gud mismo ani makasinati. Na usa may example ani si Job. Si Job nakasinati na gyud sa physical gyud nga pagsulay. Nga gikan sa ulo abot na gyud palapa ang iyang mga bubag-ubag. Oh? Di ba? Si Job na gyud ang nakasinati. Sa iya na gyud kaugalingon dili na gyud gasudong siya. Una, gasudong pa siya, yung pamilya, ang mga anak nga namatay, mga hayupan nga wala, nagsudong pa siya. Pero kani ikaduha nga gibuhat, no, nanghi magdusitan, siya na gyud mismo matod pa ni Satanas, aw panit Lord. Walay dili isulid sa tao daw kung matod pa ni Satanas, panit tistingan nato. Og di pa na mo balikas ni Lord. O gitistingan panit si Job. Di ba? Sa may mga hulagway ani sa physical. Kanang bisag Christian ka, prot gyapon kas balatian. Kay si Job, balatian gyapon. Di ba? So if nakasinati kag balatian, napakas midterm nga exam sa imong pagtuo. Layo pa kayo ang final. Unsa pa may lain? Bulagan kas imuhang minahal sa kinabuhi. Ikaw ni Gud mismo ang pasinati ibulagan kas minahal mo sa kinabuhi. No ang iyong relasyon sa iyong pamilya na distansya, no relasyon nimo sa imong anak, relasyon nimo sa imong papa, ikaw na Gud mismo ang pasinati. So emotionally na ang pagsulay di-atake imong emosyon. No. It's like ikaw ni Gud mismo ang butang-butangan. Butang-butangan na ka. Lain na ang pagtanaw sa mga tao nimo. No? Disgrasya. Apa ba niya? Isa may Christian na kaaging disgrasya diri. Na, di ba? So, hindi alam ka, Lord, ano naman? Nalagad ko nimo disgrasya lagi ko. Midterm pa. Midterm pa na. Abi ni mo igsoon? Ano na itabo ni? Itistingan ni mo pagtuog, iba ka mamalikas. During sa imong pagkadisgrasya. During sa imong disgrasya, dili ba ka mubason sa Ginoo? During sa imong bad times nga disgrasya ka, dili ba nimo biyaan ang Ginoo? During sa mga balatian nga naabot nimo, wadon ba nimo yung pagampo? Wadon ba nimo pagbasa sa pulong sa Ginoo kay nakibalatian? Test na. And mostly, Christian, midterm pa lang pero giwala na nila ang pagbasa, pagpumalano sa pulong sa Ginoo, giwala na nila ang pagampo, giwala na nila ang pagsimba, kay dili sila ganahan sa exam ni Lord. Grabe. Pero anong gituyo ni igsoon nga examon ta? When we face various trials, muni ang purpose sa Ginoo nganong examon ta. Matod pa sa mga bersikulo, para makaangkon ta og perseverance. Kanang malahutayon daw ang iyang ipangita. Now, ato tas final nga exam ni Lord para mulagway nato ngano maka-perseverance man, ngano makaangkon mo tag perseverance. Ang final, no? Wala pa tas final, actually wala pa tas karon nanata sa final. Kaya ano, ang atong dagan sa atong palibot karon, mo na ni ang makita sa imong dagan sa asa kalibutan. Ang atong pagtuo na mo'y gitistingan. Mao na gyud gihagit atong pagtuo. Una nga exam, kadto pa lang pasudungon ka. Ikaduha, ikaw pasination. Pero kani ikatulo, imo na yung pagtuo ang tistingan. Now, sa matod pa in the last days, dunay gitawag og 666 markahanay. Kabasa tas Bible, di ba? Matod pas Bible maglinog ug walay sama nga linog sukad pa sinugdan. Matod pas Bible mga hulog ang mga bituon. Matod pas Biblia ang adlaw dili na mo itom ug ang bulan mo dugo. Ug matod pas pinarayag moagi ta og Armageddon, gubat sa mga Kristohanon o sa mga dili Kristohanon. Diba?
Matod pa sa Biblia, muulan og yelo nga tag 50 ka kilo. Doonay gitawag the sign in the last days. O doonay ginang Biblia sa katapos sa adlaw daghang mabugnaw sa pagtuo. Matod pa sa Biblia sa katapusan nga adlaw mudagsa ang dautan sa palibot nato. O matod pa sa Biblia sa katapusan nga adlaw ang hunahuna sa mga tao is kwarta. O diba? So kung dili ta moagi from first grading nga trials, second grading katong midterm nga isgutan, moabot man ning testing sa atong pagtuo, and we are in the last days na. Tanawa na ba ng palibot? O wala na ba na natuman ng uban nga gisgutan sa Biblia nga mudagsan ang dautan sa palibot? Now, same-sex marriage hapit na dawaton sa Pilipinas. Sa ubang nasod, sugod na. Kunya ang 666, isugod-sugura na ta. No? Sa ubang nasod, kasugod na yun. Isugod-sugura na ganitag. Tulog tak-tatak diri sa tuwang nasod. Dili pa. No? Tiyaw mo na. Nga muna niya ang dagan sa atong palibot. And mostly sa mga tao, gamay na lang pagtanaw sa pulong sa Ginoo. Dili na kayo sila manalingkog sa pulong sa Ginoo. Yabaw mo na. Mudagsan ang lautan, and mostly sa mga Christian na bugnaw na sa pagtuo. And mao man na in the last days. Naghapon na bugnaw sa pagtuo. Kita mo gani usay mabugnaw ta. Nga sige gani tagsimba, hamas mo sa dili tagsimbahan yun. O kanang sige yung kapalta. Yun ti pagkabugnawa. Dunay gingon sa Facebook, no? Kung ibasahan, nagisir ni pastura. Matod pa sa Tagalog, sana ang paglilingkod mo sa Panginoon ay hindi kagaya ng kape. Sa una lang mainit, ng lamig sa huli. Nakasulay mo tagpangapi? Diba, sa pagpilimiro namin higop, gikas baso mo, yung una yung hapit na paso imusimon, tungkol sa kainit. Pero ibutang na dugay-dugay ang kape. After of 5 minutes, na. Di ba bugnaw na? Gusto ang Diyos na dili na atong pagtuo. Nasugod ra tapaling ka na sikap. Pero abot sa katapusan, we are in the last days na nangabugnaw ta. Ang Biblia ra magatag na. In the last days, daghang mabugnaw. Yang usaw man nato ni. Nga para mainita. Kinahanglan nga ang ato ang pag-alagan sa Ginoo kanang muratag gihilantan. Kabantay mo ng hilantan? Kay ang kaning various trials, mura siya, bagyo siya. Daghan siya. Wagi bagyo nga init. Amen? Walay bagyo nga init igsuon. Ang bagyo pa nitong nawag, gakurug-kurug ka gato. Kung makasinati tag bagyo wala, manango ta, maglungkog tag habol. Kay karim kay nita. Pero, inanglan ang atong pag-alagan, mura tag hilantan. Damor katugnawon, damor init ang imong sulod. Kapantay ka silatan. Damor ka gitugnaw magkurog. Pero pahika pa ang laing tao, di ba init kayo ka. E muna iganahan sa Diyos. Nga daghan kayong nakapabugnaw nimo, daghan kayong bagyo pagsulay nimo nga makapabugnaw unta nimo, pero nanginit ka. Mura kag hilantan sa pag-alagad. Init ka kayo. Ayaw tong kape. Nga sinugan na, basa, ampo, kadaghanang chapter na basa. Uy, pag-abos, pagsulay, bibiyaan na ng basa, bibiyaan na ng ampo, bibiyaan na ng kuwan, tanan, nga Panginoon, nawala na. Dili na mo gikinahanglan sa Diyos. Maong tistingan ta, gipaagit tag first prelim, nga naman, muagit aning final, nga kining final, grabe din kinahanglan yung naatay perseverance ini. Matod pa sa Biblia in Matthew 24:13, ang mulahutay, muray maluwas. Nga naman, magtimpo niyang katakanay, manurinder ang mga Christian. Jutay ra ang mulahutay, kaya manurinder sila. Ipaylo nila ilang kalag sa tatak. O manurinder na. From the start, murag kape. Baling inita, oy, pag-abot sa 666 katakanay, ay, patatak na lang to. Wa pa na nakita po igsuon, pero wak maabot na diri. Ang dirwata na anad o
Ginagmay lang pagsulay, mangluod ta. Ginagmay lang disgrasya, biyaan na ang pagampo, o pagmalanos-pulo sa Ginoo, maulang pagani na. Unyag, ipakita na nimo ni, mahulog ang mga bituon. Ipakita na nimo ni, na naitagsipit na kilos, nga mga ilog, ibukaton, nga mahulog din eh. Inang tapad nga pangandam na. Kaya maabot ng gini mga butanga. O di ka mangandam, mangabot din eh. Ha? Mangandam na. So, napiwat pa lang to. When we face various trials na ata sa exam sa pagtuo. Amen? Karon ato ta si ikaduha. Ikaduha, nga makayunta, nga naatas trials na mo ni. When we face good and bad times. Kung makasinati ka og maayo nga sitwasyon, o mga dili po maayo nga sitwasyon, ikaw o ako, pareho ka nakasinati na naata sa exam sa pagtuo. Naata sa classroom, nga nag-exam ta aning good and bad. Kapantay ba mo sa exam sa maestra? Di ba? Doon ay lisod na question, doon na po'y sayon nga question. Amen? Sikular, mo imagine lang ko, doon ay sayon, doon ay lisod. Nakapagutanan ako, asa imong pilion? Ang sayon o ang lisod ka na magmuna kag-answer ba? And mostly, matupastambag nila sa mga kauban ng classmates sa una, bro, kinahanglan mag-answer ka bro, para di ka maabtan sa time, unahan tong sayon ug answer, dayon ka ng lisod isunod. Mao ba? Ganahan gyud tao katong sayon may una, tapos ang lisod ipaulahi. Sa to pa, naadyo kay pili og una. And mo mo nahitabo sa Christian karon. Na ay bad times, nga niabot niya nako, napoy good times, and then ganahan siya katurog yung good. Katurog yung maayo ba, katurog yung sayon. Pero inon ti kaigsoon, di ba ang Biblia gaingon nga Matthew 7:13 ug 14, lisod ug sigpit ang dalan nga paingon sa kinabuhi. Amen? So, magpili ka og sayon, uyang Bible gaingon, lisod ang dalan paingon sa kinabuhi, adi ka kasunod ini. Mo back out ka sa ini. Ganahan naman ko atong sayon, ganahan naman ko atong walay pagsulay. Kung nakasinati ka o good and bad time sa imong kinabuhi, gamito na sa Dios nga purpose niya aron ang perseverance nato malig-on. Amen. Kay ang kahoy daw nga dili mo agi og adlaw, dili mo agi og ulan, dili mo agi bagyo, dili lig-on ang mong kahoy. Pero kung kanang kahoy nakaagi siya kainit sa adlaw, nakaagi siya ulan, nakaagi mo siya bagyo, mutubo siya nga lig-on. Now, pareho sa atong kinabuhi, good o bad na sitwasyon, atong nasinati. Pero saga sa Christian, ganahan siya magpili og usa kanilang yung good. Now, ato tas manapasay tubo. Atong mga makarelate ni mga manapasay tubo. Asa yung unahang ganahan tapson do? Ang sayon o ang lisod? O, di ba? Sayon, John. Ay, bati tapson na gasulimbad ng mga tubo. Tagbuanay. Ari ko sayo, kaya daghan ko matapok dahil ini ba? Pero, o wala yung lain tubo, agwanta na lang yung kag sa bubang anang gagmay kay tubo. Dugay kayong katapok ka. In short, sa pag-alagay sa Ginoo, dili ka pwedeng upili. O good lang. Di po ka pwedeng upili o bad. Kanang duha imong pilion. Amen? Ganun ka na may gusto sa Diyos nga imong masinati na to para maka-identify ka na naadi ay Diyos during sa akong good times o during ko sa bad times na ako'y Diyos. Amen? Kaya di ba, 9 times nga tawhay imong kinabuhi, unya magsalig na naman ka,
ay murag lipay man kayo kuron, daghan man kayo kung panalangin ron, niya nalimtan nimo noong pagbasa, nalimtan na yung pagampo, tungkol kay daghan kayong nadawat niyong panalangin. Kuyaw na siya. And then pag-abot pus kalisod, na may kwarta, na disgrasya, na balatian, uy, giwala po ng pagampo, giwala po ng pagsimba. Dili so, dili na may paagi sa Dios. Naay sitwasyon nga gites atong pagtuo para in good times and in bad times makakanta gyapon tag You are God alone. Diba atong kanta kaniya sa Bisaya? Sa English pa, in good times and in bad times, you are God alone. Dili kay pag bad times, doon na napuilaing Ginoo. Dili nawanin ang Ginoo. So di ka makakanta nag You are God alone. Pulong laman imong nalito. Pero pag abot sa aksyon, wala na. Kaya imong gibiyaan ang pagsimba, walang pagampo, wala ang pagmalangos pulong sa Ginoo. Napabata diha? Muna, nga nakaagi ka good and bad times, matud pa sa Romans 8:28. We know that in all things, God works together for good for those who love Him. No? Together yung gingon ha? Yan ang giusa ng bad o good para sa iyang mga hinigugma. Amen? Para sa iyang mga hinigugma. Inagi, mahal ka sa Ginoo. Karon, during sa bad times, muna ang sitwasyon, Muslim. During sa bad times, dili na nimo ipas ang exam. Di ba? Imagine mo ito secular ba? If wa daw kay answer, maulaw kang mupas sa maestra. Amen? Kaya, exam ka ba? 1 to 100. Usarin yung kabuk, question mo na ansiran. For sure, maragili na nimo ipas ang katong answer sheet. Ako lang ni taguan, marag mo mukha lang naway ko ni mama ni hangyo lamang ko nga mo kuan ko tikog na nga exam kay umang ko katuon. Di ba? Dili nimo ipas ang exam kung wala kay answer. And mo po niya nahitabo. Kung bad times nga niabot nimo, nya wala ka kapasar ining testing ani, mostly daw dili ka mupas. Unsa man wala na daw ka walaon. Dili mo isugid. Kabalo kay son, kung makaagi na yung bad times o good times, kung ang maestra, mupa-answer siya, doon na sayon o doon na lisod. Kaya ang gusto ana sa maestra, o di ka ka-answer na ng lisod, na ay sayon mong ma-answeran para makapas yung ha? Dili puros lisod ang iyang question. Ano man? Kaya para di ka maulaw mo pass niya, na ay sayon na. Nabitaw ko, 25 mo na yung answeran, up to 100, naman ko yung answeran, pass lang gaya ako ni. Amen? And mo niya ganahan sa Ginoo, ipaagi ka good o bad times para katoy mong good, hinumduman nimo, uyag naay bad, imong isurrender sa Ginoo, Lord, i-pass na ako ng Lord. Nung nakaagi mo buwan ng sitwasyon na, muna ipag-pass nimo, isurrender nimo, isugilin nimo sa Ginoo, dili nimo kaya ikaw ra. Amen? Agoy mostly sa mga Christian, pag-abot sa bad times, kapasay sila good times, pag-abot sa bad times, di wala ka. Wala na surrender sa Ginoo, wala na kampo, wala ka na. Muna nga, ang naitabo na backslide yun ang uban. So, application aning ikaduha nga punto igsoon, wala kay pilion, pareha nimo nga pasalamatan. Good times o bad times, pareho nimo ipasalamatan. Di ba kung sa igingon sa 1 Thessalonians 5:18? In everything, give thanks to the Lord. Muna siya, bad times o good times, pareho nimo pasalamatan. Pero, itry daw timbang-timbang. Katong mga good times, murag mo idaghan nimo ipasalamatan. O kaning bad times, murag wala kay pasalamat ka. O sige kang gabasol, sige kang question. Di ba? Kung mag-isip ka na parehang pasalamatan, ang good times, 100 ka na pasalamat, 100 times. Pag-abot sa bad times, 100 times gyapon ka magpasalamat. Amen? Munay together good.
giipon sa Ginoo. Kay para ang perseverance nato mahimong good. Matod pa niya, consider it pure joy. Wow. Lastly, so on. Nga naa ka sa exam. When God is silent during the test. Now, kanus aman ang maestra magsigig yaw-yaw. Kanus agani ang maestra magsigig yaw-yaw. Panahon nga mag-discuss. Pero panahon sa exam, asa ang maestra gapungko? Sa tipon niya, gasudong sa iyang mga estudyante, o wapay nagkudigo, o nag-answer ba yun ang kada usa. Di ka pwede mangutanas maestra during sa exam. Kaya ang maestra na, hilom na siya. Silent na siya kung naa sa exam. Now, muli number 3, when God is silent during the test. Na ba, sometimes itong ginaboy na kay Gampo sa Ginoo, yan, silent ang Ginoo. Na ba? Doon ay panahon na Gampo ka. Ya, dugay na kayo yung ginampo ka. Bro, silent ka, Lord. Wala lagi until now, wala pa. Silent. Hilom siya. Kabalo mo? Matod pa sa panuntiyon. The greatest miracle that God moves is in the time of silence. Timanin niya, the greatest miracle daw that God moves is in the time of silence. Diha siya makaarangkada sa iyang dakong milagro kung nagpakahilom siya. Now, at tagantang mong example, diba, si Jesus, gipangutana siyang Poncio Pilato. Kaugit ang hari, diba? Kau hari sa idyo. Wala siya nitingog. Dahil katong gilangsang siya sa cross na ay mga tao sa palibot niyon, anak mo, gamhanan mo na wala siya. Nanawa man siya panawagan ng cross. O gulaso na iyang kaugalingon. Ato nga time, ang mga tao ganahag milagro na manaw si Kristo sa cross. Pero still si Jesus silent. Na-imagine niyo na? Silent ang Ginoo. Wa siya mo himog milagro. Now, kung anong tamo nga nun nga greatest miracle ni silent. When you silent, God is in action. When God is silent, you need to be in action. Baliktad ni. Di ba doon ay gingon sa Bible? Be still and know that I am God. Di ba mututa? God is fighting for us. Matod pa, paghilom lamang kamo, kay ang Diyos makikaway. Amen? Pero igsoon, dili tanang panahon nga kita lay maghilom. Maghilom pod ang Dios. Ano sa maghilom? Sa panahon nga iksamon ikaw ug ako. Maghilom siya. Nga naman, kay diha niya andamon ang iyang dakong milagro. Gapahilom-hilom siya. Walay tibik imong ampo. Wala ni dapat imong ampo. Dugay kay ginampo pero wala. Pero imong gigaysoon. Gipreparar ni Lord ang imong giampo para ma-surprise ka inig abot. Amen? Now, hinumdum yun God, ang mga Israelite, 430 years from Egypt, still silent ang Ginoo. Gaanto sila 430 years. Gagulo sila. Sige, hinilakay sila. Kaya lisod nilang trabaho. But, ang Diyos, from 1 to 429, silent siya. Pero, during sa silent, nadungog daw niya ang paggulo sa mga tao. Di ba nakong milagro na maghilom? Kabantay ka ng tao sa baan, niya maghilom? Di ba mo yung kang milagruha? Amen? Milagruha. Sa baan niya siya, pero hilom man. Greatest miracle silent. That's why ayaw i-question ni Lord. Nga, Lord, kay lagi. 1 year na akong inampo, silent ka. Gipreparar niya ang imuhang dako kay milagro. Now, si Lazaro namatay. Gapadala og sulat silang Marta o si Maria kang Jesus. But 2 days pa niabot si Jesus.
Silent siya ng anong mga adlaw, dok adlaw. Dito ra siya sa iyang kaugalingon, sa iyang lungsod. Wa siya wala nga namatay. Silent siya. Pero kabalo mo, nga silent siya, pag-abot, milagro yang gihimo gibanaw. Greatest miracle. Amen? Ngano, ang 430 years dito sa Egypt, dugay kayo, pero tanawa. Sadyang gihimo ng milagro sa Dios. Dili ra ka Israelita nakatagamdam sa milagro, hasta pang Ehipto. Pero ting pagkadaot, tungkol sa dako kayong power milagro sa Ginoo. Amen? Gisaynan ka, matud pa sa banabana, 6 million ang mga gipagawa sa Ginoo. Dako kayo ng milagro. Gasayran tol siya 430 years, pero 6 million ang iyang gidala. Dito sa hingaan para magsimba niya. Now, sometimes atong sabi, Lord, nag-ampo ko nimo na akong pamilya masave. Maluwas sila. But until now, doon kayo 5 years na, wala pa man. Ingon kayo, son, kung ang Diyos ay marang kaadana, gasaylan siya, utdo niya tanan yung pamilya kala. Tupangan sa ginumang dukay. Ayaw pagdali. Pag-test ko lang daan sa pagto, discourage na ka, kaya wala nang alagad sila. Pero what if, gisaylan ka na sa Ginoo, kaya gitislingan ka. And then, paabot sa panahon nila, utdo na yung nagdala. Pareho sa mga Israelita. Amen ang pagkata niya? Nabay tayo nga na-feel ni mo nga imong prayer walay answer? Amen ba? Not all your prayer i-answer na yun sa Ginoo. Inumdumini. Dili tanan imong pag-ampo. Ansiro na yun sa Ginoo. Dili po tanan imong giampo. Ampo lang yun. Kinahanglan buhat. Sometimes atong i-spiritualize, ngayon ko ni mo Lord. Nag-ampo na ko ni mo Lord. Pero wala lagi. Puro lang po kaampo. Wala po kayo gibuhat. Ako tana, maangkon man nimo kung puro lang kaampo, wala po ni ko buhatan, wala nimo ba ni ko buhat? Patay ang pagtuon, wala buhat. Amen? So kung nakay gampo, action ni po. O kung sa man yung ipangayo sa Ginoo, paghimo kong aksyon nga para mutugma sa imong ipangayo. O di ba? Maghamo, give ka. Application igsoon. Ngano nga silent ang Dios? Gusto siyang mugawas ang imong pagtuo. Kanang gi-exam kanya ba? Ang maestra nga nung kapag-hello na dos table, kung tanawin ko sa TV, mugawas ba yung pagtuo? Ako'y, wa man kagawas ang pagtuo. Ning gawas ang pagpanubay. Di ba? Manubay ang uban. Magkuligong, utang sa bulsa. Pero ang maestra, nagtanaw na siya. If nakakaton din siya sa akong discussion, naon na siya ika-answer niya. Kasailan ra ko. Kaya kabalo ko, mugawas mo lang yung answer niya. Amen? Kasailan ang Ginoo para mugawas ang iyong pagtuo. Munang, a taste of faith. Gaandam siya dakong milagro. Kadua, gusto siya nga siya imong sentro. Kung anong silent siya, di ba panahon sa mag-silent, magsige na kag ay mo una-una. Ano man, Lord? So, sentro ni mo ang Ginoo sa panahon na nag-silent siya. Amen? So, sa DC family, ining kagabion, doon na pa kayo ni katunan. Ako ipabilin sa inyo ang pagtuo gani nga dili matistingan, dili masaligan. Faith that cannot be tested cannot be trusted. God bless Jalissi family. Okay,